Bagay ko'y nakita usay sa YouTube, pangalingon siya. Adunay gi plano ang Ginoo sa kuha. Nay may tabo sa ilang, mingon sila, adunay gi plano ang Ginoo sa kuha. Which is, wa sila kabalo si plano. Pamita ng tagtuon, tagpulong sa Ginoo. Aron may bawaan nato ang plano sa Ginoo sa mga tao. Dili sa kuha. Usara ang plano sa Ginoo. Muna gingon ni Isaiah. Kinahanglan matuman yun yung plano. Nga iyang purpose, nga kitang tanan, magimaya unya puhon. Sa diya nga, dalo na ta sa iyang munang gingon gingharian. Muna nga to ang scripture reading yung pa ni David. Na ang iya daw kunong gingharian, nagapabilin kanunay, wa lang sila nasayon nga ang gingharian sa Ginoo na sa kalibutan. Manangingon si Jesus Christ, thy kingdom come. The good news, good tidings, matod pa ni Jesus Christ. Nga naman, kung may good news, ito may malipayong mga balita na ang kingdom sa langit ni Anina sa kalibutan. Wala lang ang gingon ni Jesus Christ. Pangitaan ninyong gingharian sa Diyos. Itong iyang pagkamatarong. Aral ka ng kingdom nga ato ang makaplagan. Mao ka na ang kingdom that cannot be shaken. Sadya nga din ang Ginoo ng prophecy nga iyag yung uyogon ang kalibutan. Muna ang pangutan na kanus amana mo nang magisgot na karon. Ingon pa ni Propeta Daniel sa chapter 12 or verse 12. Daniel chapter 12 verse 12. Blessed is he that waiteth and cometh to the days. Matod pa niya. Usbong ko pag-ingon sa 12, chapter 12, verse 12. Blessed is he that waiteth and cometh to the 1,305 and 30 days. Kanawa. Naagid tayo paabuton. Huwag ka nang ang naamat na dire. Nagpaabot ka sa Ginoo. Unsa atong gipaabot sa Ginoo? Unsa ang atong gipaabot? Anus ang atong gipaabot? O kinsa atong gipaabot? Kabalo ba mo nga unsa atong gipaabot? Kung basahon nato ning pulo sa Ginoo pagkadagan sa atong gipaabot diay, mo pa ni Apostol Pablo bisan sa Old Testament, gani ingon si David, pagulat mo sa Ginoo. O bitaw na nga importante nga aduna gitay gitawag og pulong sa Ginoo aron duna tay buhaton dili lang ta sa simbang gawa day tay gipaabot. Wanang giingnan ang mga Israelite sa mga sumusunod kaniya wa man day mo ilabot sa promise sa Ginoo. Atong mga nagsulod kang Moses nga sa diyan nawala na mga gitawag tao sa Ginoo, nagpabili na lang mga propeta. Mo tong giingnan ang mga sumusunod ningon ang Ginoo daw sa ila katong ka propeta nga ayaw ninyo himuang nga din ang mga tao nga humusunod ninyo wingon sila nga wa man day mo ilabot ko pangalagan sa Ginoo sige lang mo pangalagan sa Ginoo. Mosad na kita bitaw wingon ta nga din kita luwason ta wa gani ta kabalo sa atong gipaabot. Ang uban ang gipaabot puro ra rapture wa sila kabaw nga dunay mga but mga kataladman una mo balik ang Ginoo. Wala ningon ang Daniel sa chapter 12, verse 12, blessed is that waiteth and cometh to the days. Kusa ng adlaw, the days, 1,305 and 30 days. Wadang wingon ko ninyo, unsa atong gipaabot. Kanus aman ta magpaabot o kinsa atong gipaabot. Ang atong gipaabot muna ang Ginoo. Batod pa dito sa mga kasulatan sa libro nga di na atong isugutan po na nga ang atong gipaabot ang everlasting life. Gipaabot pa nato na ang eternal life. Kung di ka gusto everlasting life, eternal life, incorruptible body, immortal body, muna yung gingon, spiritual body, heavenly body, glorious day, muna itong ipangpaabot. Napay gingon, the redemption, the salvation, the adoption. O, kadagay ipaabot, ingon ni Apostol Pablo.
Muna itong gipaabot. Nga kita gayod, maswallowed ang ato ang mortal life, swallowed by eternal life. Muna gi-abolish niya ang death. Kaya nga naman, ihatag niya ang immortal life through light. Ang immortal life, ihatag na daw sa imuha, pinaagis pagpahayag. Muna nga, bulahan ang tao nga nagapaabot, anak. Muna nga, kung ikaw nahimong Kristohanon, gawa ka kabaw sa imong gibuhat, walang giingon nga, kaila ka Ginoo, pero na-deny ni mong Ginoo sa binuhatan lang. Although they know God, but they deny in their works. Tanawa? Ingon nga sila nakahibalo sa Ginoo, pero gibakak nila ang Ginoo sa ilang binuhatan. Kaya nga naman, wa man sila masayon. Mabitay nungdan ang Israel, nahitabo sa ilahan nga nagkatibulaag sila, na-scattered sila, nagpadulong sila dito sa mga taong walay Diyos, sama ni Hitler, because wa man gud sila mahibaw, nagsigilag daig, nagsigilag simba, mabitay nang gingon, dili tanan nagtawag Ginoo, makasud sa langit kung dili nagtuman lang sa kabubuton sa Dios. Unsa maging kabubuton sa Dios muna? Daghang kayo gisulat imo pa ni David sa Psalms chapter 41. Volume of books nga nagasulat gayud sa Ginoo. Gani ningon gani sa New Testament, dili igo ang dagat sa imong pinta pagsulat sa kabubuton sa Dios. So kung unsay gireveal na to, mora na. Mo ni karon ang akong ihatag kaninyo kay nagpray man ko, Lord, unsay sunod na ko iwali. Usa pa maamong gikinahanglan mahibaw-an. Mo ni yang gingon, paggulat lang mo. Nagpaabot man tas pagbalik sa Ginoo. Ang pangutana riha, unsa atong gipaabot? Kanus ata magpaabot o kinsa atong gipaabot? Tanang tao kabalo nga ang atong gipaabot ang pagbalik ni Kristo, di ba? Yung kanus man ang maabot, wala mga tao, may baw kanus ang maabot ang Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo, nagpadayag mo na, sultihan ta mo kay kabalo ko kanus ang maabot ang Diyos o si Jesus Christ. Kung bakak ni awa ko'y mahimo, basta nga hisulat man, mo na ko i-explicar ninyo, ipakaon na ko ninyo, nga matod pa ni Jeremiah, ang pastor daw ko no, according to the heart of God, mo na yung pakaon sa knowledge and wisdom. Kanang kahibalo o ang pagsabot, man ang pasabton ta mo ini. Kining Daniel, ato ning basahon, gikan sa gitawag og chapter 12 verse 10 to 13. Mao ni atong mahibaw-an nga moabot na si Kristo, moabot na gyud si Kristo. Manong wingong ko ninyo. Kaya nga naman o iya man ning gisulat, siya ro di ta kasabot ini. Verse 10, many shall be purified and made white and tried, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand. But the wise shall understand. Mo ni yang dagan unya ang magputli. Kanus ama na. Dagan unya ang magputi. Magbalaan ba? Dagan unya ang sulayan. Unya ang dautan. Magbuhat yun na dautan pagyod og samot. Walay usa nga dautan nga makasabot. Pero ang mga wise shall understand. Katong wise ba, katong 10 virgins, the wise. No? Mga babae, the woman, the wise. Mga wise to sila, mga adunay wisdom. Wanay giingon, mga wise men. Verse 11. And from the time that the daily sacrifice shall be taken away, and the abomination that make it desolate sit up, there shall be 1,290 days. O, klaro kayo niya. Ako ni ipaklaro ninyo kay mao niya itong pabuton. Pag muabot na gani ni, ubalik na si Kristo. Kung sa iyang gingon, 1,290 days.
1,290 days. Pila man na katuig. Kung kwintaon na ito, kay naman ako nagkikwinta, 3.5 years good ni. Ay every year is 335 siguro or 65 basta nakwenta ko na ni nga matod pa niya 300 tulo ka tuig og tunga matod pa niya dito sa Revelation 42 months ang tulo ka tuig og tunga 42 months ang maghari diri sulod sa 42 months is kanang mapintas nga mananap muna gingon dito sa Revelation nga din 42 months tugutan tong mapintas nga manap nga din kana siya mo ay maghari diri nga pangmarkahan niya mga tao nga di gani kapamalik ug walay marka pero sulod lang na sa 3.5 years 42 months tagaag power siya sa Ginoo nga siya mo ay magdumala diri unya way makadaog kaniyang gira unya iyang gitugutan daw sa Ginoo nga girahon niya ang mga balaan kanang mga balaan kana nagsimba ba unya mapil dito nga mga nagsimba mapukan to pareha na ron daghan kayo nagsimba pag abot anang panahon na awa na tagat na sila labi na kung sila wala ka paabot kay nga naman unsa may lang gipaabot ano sa aman lang paabot kinsa may lang gipaabot mo na sa kabutang nga din kun dili nimo na makaplagan mo bitaw na ang secret si Ginoo diya ginang gipadayag sa mga anak sa Ginoo karon kay gipadayagan mo so therefore ang problema lang ninyo kung mutuo mo og dili awa pa mahimo basta napadayagan mo nga diin kining pulong matud pa ni David mo ni ang sibsibanan sa mga karnero kay kamo na kay baluman gani nahigingon dito gibasa nako Ginoo para sa uban wala ni pahibalo dagan daw naninguha nga diin sila makahibalo sa atong nahibaw-an pero kay gipractice man sa Ginoo nga sila di gyud kahibalo unang alang sa nakahibalo ug ngadto sa wala kahibalo kitang nakahibalo mo na magpabiling gyud sa Ginoo mo na yang gingon bulahan kamong nagapaabot sa diha moabot ng adlaw ang adlaw nga moabot ang 1,290 days kay kana ang mahitabo nga matod pa niya the abomination that make it desolate sit up i-sit up ng abomination kabaw mo anang abomination kanang mga gikaligut-gutan na sa Ginoo nga mga pagdaig pagsimba nya mo na ang desolation ruin bungkag na unya kanang gitawag ang meaning sa desolate is kanang about na magitawag og kapaitan kasakitan kanang kalaglagan wala na kay paglaom mo na meaning sa desolation ruin lang po na kanang devastation para atong nahinumdum ka ng devastation pagbasa ako sa Bible wa pa kayo kung sabot about devastation pag gitabo sa Yolanda gitawag sa government gadiin ang lugar sa asa kito na tabuan sa Yolanda sa Leyte ako dito gyud ko dapit nakatrabaho gyud ko dito dapit din sa mong lugar nga gani ang amo ang gibuhat nga kuan dito katong lugar ito nakahurot tong mga kailag yun ako dito kaya dito nakapuyog yung mga tulo ka bulan na siguro trabaho ko dito mo to nadunggan ako sa balita nga nagyungon siya nahimog yung devastation ang lugar ba kanang ruin yun bungkag yun tanan murag pait yun kayo muna ngingon na ang gingon ni Propeta Daniel desolation that make it abomination that make it desolate sit up masit up lang ning abomination that make it desolate is within 1,290 days so sa ato pa 3.5 years matod pa sa mga nagtuon sa pulong sa Ginoo mga pastor nagwali aduna gyud tulo ka tuig ug tunga markahay the great tribulation ug matod pa niya pero ang ilang gipangpasalig sa mga tao sa Ginoo nga matod pa nila ayaw mo kabalaka kay sabi pa daw na mahitabo rapturo na ka sa Ginoo matod pa niya pero kung atong basahon din kung makasabot ka but the wise shall understand
Maning sabto na to ni nga kana ang daily sacrifice kanang prayer ba daily sacrifice di ba kada adlaw mo ta nag-pray kay ang prayer man God is sacrifice na sa Ginoo. Mana ang tao tapulan usay mo ampo tapulan kayo maghangyo sa Ginoo kay ngano man kaya naman nila naa naman kay ngano man ingon man gud ni Solomon ang kwarta is defense of all. Adi na lang sila mangayog depensa sa Ginoo. Kay ngano man na may kwarta. O bitaw na ang dato lisod man luwas kay ngano man. Ingon pa ni Solomon, kanang inyong kwarta depensa po na sa tanan ninyong gikinahanglan. Pero matod pa ni Solomon, knowledge is an excellent. Ang kahibalo daw kuno labig yung maayo kay ngano man. Kaya ang Ginoo ray nagahatag kanatong protection sa ato ang kalag ug kinabuhi. Pero ang money kanang imo lang gikinahanglan answer of all man ingon pa ni Solomon sa Ecclesiastes. Mo bitaw hinungdan. Ningon siya dinhi bulahan sa 12 ba? Blessed is he that waiteth and cometh to the 1,305 and 30 days. Tanaw. Bulahan katong nagpaabot ining gitawag og 1,335 na pod ka adlaw. Unsa man ang 35 ka adlaw? 1,335 ka adlaw. Kung kwintahan nato na that nato i-compare nato na dito sa 1,290 days kagubot mo na yang gingon abomination and make it desolation sulod lang sa 1,290 days unya atong i-plus man siguro nato na or i-minus na lang. Ang giingon niya bulahan ang nagpaabot ni atong 1,335 days. Minusan nato na og 1,290 days. Pilay bilin 45 days. Kwinta ko na ni. Sa ato pa pagkahitabo sa gitawag og 3.5 years abomination that make it desolation pag humana na doon na pa'y gitawag o gi-extend 45 days nga atong gipaabot waited atong nagpaabot atong 335 days nagpaabot nga mahumano sa atong 200 katong 3.5 years katong 42 unya kinsa man toy paghimo anang abomination that make it desolation mo na kung dili ka kaabot atong 300. So mo nang giingon nga din, maapil ka dito sa gitawag og 290 days. Kaya naman, una day buabot ang pagkabulahan, nga din ang nagpaabot anang bulahan nga mga adlaw sa Ginoo, mo nang giingon ngadto pa din nga sa 335 days. Una mahitabo tong gitawag og katong maghari manggod diri within 42 months. Usa ka hari nga gisudlan daw kuno sa serpente na si Satanas nga ang accuser, ihulog na siya. Wala na siya ilaing buhaton kay di naman napasakon. Ano pa sa Revelation, mo nang mangita siya atong hari diri nga mudaog sa gira. Nga iyang sudlan, kay espiritu ra ba na si Satanas, mo na iyang sudlan. Maghari na siya diri niya, magbuhat na siya og mga buluhaton na siya ipataas gud niya ang iyang kaugalingon. Unya kita karon kung mahibaw ta, balag moabot na basta ang atong gipaabot katog yung 300 matod pa niya 1,335 days nga mo yang gingon nga bulahan tong mga tao mo na hinungdan niingon si Daniel sa verse 13 but go thou thy way till the end be for thou shalt rest and stand in thy lot of the end of thy days. Manang gingon siya padayon ang Daniel. Si Daniel wanay bawa namatay kung asa to si Daniel basta ningon sa padayon lang. Kay kaning mga butang nga till the end for thou shalt rest. Ikaw mo pahulay na and stand in the lot of the end of thy days. Muning may tabo kay giprofesi ni mo bitaw nang wa ayo nagwali kang propeta Daniel kay lisod mo gud sabto. Mo ni akong gingon gud sa kinan nabasahan ako nga din ang ato ding gipaabot ang Ginoo. Unya nga atong gipaabot ang adlaw sa Ginoo.
nga matod pa niya din ha. Blessed he that waiteth the cometh, and cometh to the 1,305 and 35 30 days. Kanang gingon niya dito nga di bulahan lang ito nakaabot atong kay may tabo nga din ang kagubot na makahimo og desolation. Ang magbuhat ana matod pa niya dinhi sa Matthew chapter 24 verse 15 ha, ingon pa ni Jesus Christ kaning Matthew chapter 24 verse 15 mao kana ang one of the sign nga una mubalik si Kristo. Nga matod pa niya sa 15, when ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet. Nawa nagsulti naman daan si Daniel kunay giingon ni Jesus Christ. When ye shall see the abomination of desolation is spoken by Daniel the prophet, stand in the holy place, magbarog diya sa balay, nga balaan, sa simbahan kuno, na matod pa niya holy place, who's read it, let him understand. Kinsa ka itong magabasa ini, sinanglan usabot na. Kaya nga naman sa verse 10, muabot ang panahon, dunay maputli. Mabalaan ba? Dunay mag-purify o kanang mag-white. Dagay gi-tried. But the wicked shall do wickedly. Unya, ang mga daotan, magbuhat lang nagdaotan. And none of the wicked shall understand. Di na sila kasabot, hangtod. Karon, o hangtod pag-abot ining gitawag, the abomination that make it desolate. Di na sila kasabot kung karus anak may tabo kung unsa na. Muna kung ikaw di ka kasabot, amo nang gingon madisolate jud ka. Alaot jud ka. Kanang meaning sa desolation is ang synonym ana kanang mga gitawag og kanang miserable, kapaitan, tanan, distress, mga kanang gloominess, thick darkness, ngit-ngit na gyud kayo ba kung bagat pa ba wa nay pag-asa na gyud. Moabot na nga kanus ama na maay hitabo kanang gitawag og 1,290 days. Unya kadtong nagpaabot atong ang gipaabot niya mao Ginoo nganuman tungod kay dunay adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay blessed is that waiteth and cometh to the 1,305 and 30 days. Mo na yang gingon bulahan ang nagpaabot ana. Mo na atong gipaabot kay nganuman. Una na mo hitabo moabot aduna pay gisulti ni Propeta Daniel matod pa ni Jesus Christ mismo. Si Jesus Christ kay gipangutan siya kanus aman ka mo balik. Mao na iyang gingon sa Matthew 24. Ang tubag niya, when ye therefore shall see the abomination of desolation is spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Na may tabo na sa mga kasimbahanan, abomination, mabita na nagprita sa Ginoo, unta ang Ginoo mag-guide nato sa tarong, dili nang gikagaligot-gutan sa Ginoo nga nang pagsimba. Sabi nung sa tinuod lang ang Israel, ang mga Hudiyo, mo nang niadto sila dito sa gitawag sa Holocaust. May tabot ng Holocaust sa ila, kay nga naman, although nagsige sila simba, pero abomination, kanang gikaligot-gutan sa Ginoo ba wala na naminaw ang Ginoo sila una ningon siya ang kamaturan ni depart sa ila, ang espiritu sa Ginoo ni depart sa ila, the living God sa ila nga wala na nagtagad nila. Maninungdan tama kitong gingon nga gipropesya ni Isaiah nga din kung wabot si Jesus Christ ila gyapong i-reject nga naman unsa may purpose nga gingon ni Apostol Pablo aron ang mga Gentiles maapel. For where there is no, ingon pa ni Apostol Pablo, rejection, there is no reconciliation. Nga ang mga hintel, dili na ma-reconcile, mao bitaw na ang kita karon magtan-aw tayo ning prophecy, kay mismo si Jesus Christ nagsulti gyud sa Matthew 24 verse 15. Sa diya makita na nato na wa pa ta kita karon pero kung moabot na kanang makahimo og abomination that make it desolation nga ang mga gitawag mutindog na sa holy place. So, mao na ang gitawag og who's read it
Let him understand. Diyan na mo sabot. Muna ang Daniel chapter 12, verse 10, the wise shall understand. Muna nga, kung ikaw nakasabot, usa ka kagitawag wise. Kung ikaw tinuod nga wise, nga di nakailas sa Ginoo, nakaibaw sa Ginoo, nituo sa Ginoo, nadunggan nimo pulo sa Ginoo, mahimo kang wise. Kung imong masabtan, mabita na nga, kung saan pagsabot nimo ining pulo sa Ginoo, pangayo mo sa Ginoo, tama ni Solomon God. Kaning understanding, dili man ni nato ingon sa atong ka-bright. Bisan gani ka na imuhang talent kung ikaw bright guys, dili man na imuha. Ang Ginoo naghataga na, that is our task. Kabaw mo sa ng life na to. Itagaan ni task ingon ni Solomon. Ang usa ka task sa ato tulo ka book. Eat, drink, and play. And tomorrow you will die. Ingon ni Solomon. Ala kaon gud mo. Paglipay mo sa inyong pagkabatanon, kaon mo. Inom mo, pagdula mo, kay ugma, mga matay ra mo. Basahan na inyong Ecclesiastes. Wala ka ng tanan, hatag na sa Ginoo. Kung doon na may tao, nitaas yung kinabuhi, uway kadlok sa Ginoo, useless. Bisa pag niabot og 120, niabot og 200, kunya wakay kadlok sa Ginoo, useless. Mas maaya pa to yung nga ikaw, nitaas mo kinabuhi tungod kay ikaw doon ay kadlok sa Ginoo. Pabita na yung Solomon, kaning mga pulong sa Ginoo, ang conclusion ini, ang tao mahadlok sa Ginoo. Kung ikaw di mahadlok sa Ginoo, dili ka kaya sa Ginoo. Kay the duty of man is to fear God. Ano yung number 1, mahadlok sa Ginoo. Di mo mahadlok ining may tabong agi kapisi ni Propeta Daniel. Wala na, wala naging pag-asa, miserable yun. Ang meaning sa dissolution is another gitawag og synonym is kanang miserable. Makaluluoy ang tao. Mabita na ingon si Job, why the light is given unto man, because the life of man is miserable. Sa ulayng adlaw kay ang Ginoo ray nag-andam ana. Sa kapayitan kay nganuman panimanos gyud na sa Ginoo. Gusto mo panimaslan ang tao manggod di mahadlok sa Ginoo. Wa man ginagwali nga ang Ginoo kuyaw. God is a terrible God. Mo na gingon diri sa Bible. Dili na to na mairis. Naagi na nisul ang tanan na isulat din wala gid ma papa anak tanan mahitabo gid na. Mo na nga bantay kita. Mo na bulang katong nagapaabot sa adlaw kay nga naman giprofesi na ni Daniel ingon pa ni Jesus Christ. Nya katong mga wise mag-understand na ana. Sa Daniel chapter 12 verse 10. Sa 12 verse 7. Balik ta sa verse 7 sa Daniel chapter 12 verse 7. Iyang gingon diri, and I heard the man clothed in linen, which was upon the waters of the river, when he held up his right hand and his left hand unto heaven, and swear by him that liveth forever, that it shall be of a times and a half, and when he shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be finished. Matapos na ang tanan. Kinsa man ni ang gisulti ni Propeta Daniel, sa diya iyang nadunggan, nga usa ka tawo daw kuno, nagsuot og fine linen, kanang nipis nga sinina, which was upon the waters of the river, nga naa daw kuno sa dagat o sa sapa. Upon the river, kanang ang meaning ko diri kung imo ning sabto ning gingon niya, sea and river is mga tao ni, kaya ang mga tao manggod mura manggod kanang dagat gani tan-awa ra gyud na ninyong mga video nga di makaingon jud ka, dili lang kay murag amigas ang mga tao. Sa ila pa lang daan kung magtapog ang Pilipino, kung magtapog ni tanan amot mo sa imo may kasulti pagkadaghan jud. Bisa pa gitapog niya tanan tao mo bitaw na nga gingon dito sa Revelation, ang mga tao daw sa Ginoo, ang mga tao daw sa kalibutan, nga moatubang dito sa Ginoo, nga mura daw na sila og kanang balas sa baybayon, nga dili maihap. Mo bitaw na nga iyang gingon din niya. Sa diha nga when he held up his right hand and his left hand unto heaven, ang iyang right hand, yan ang ipataas, ug ang iyang walang kamot ngadto sa langit, and swear by him that liveth forever, nagswear ngadto sa
nga mabuhi sa walay katapusan, it shall be for a time, sa panahon o tunga-tunga sa panahon. Ambot pasabot, ang usa ka panahon is 7 days manggod. Kanang gingon ni Propeta Daniel is quick. Matod pa niya, tunga sa panahon. Sa usa ka panahon ug tunga sa panahon. So atong tanaw na ang pinakaadlaw ang isa ka semana 7. Kung tungaw na nimo, tulog tunga. Wala adunay mahitabo nga kining giingon nakita ni Propeta Daniel nga mutaas na siyang kamot. Unya iyang lipan ngadto sa heaven nga nagswear ngadto sa nga din mo'y nagpuyo ngadto sa langit nga hantod sa walay katapusan, mahitabo na sa tunga-tunga sa panahon. Kung bagat pagikwinta yun na 3.5 years, mo na ang mahitabo. Matod pa sa verse 10, many shall be purified. Inaanang adlaw na. Mo bitaw na nga manikamot yun ka. Sa diya nga mo abot na gani ng 3.5 years, 1,290 o 42 months. Kay kanang ang gitugutan magod sa Ginoo diha. Nga di maghari ang usa ka gitawag nga magpaila nga siya ang Dios. Himuon niya ang abomination that make it desolate. Sa diha nga kana ma-determine na gani nga ang tao matod pa niya dinhi sa 7 shall accomplish. Nga matod pa niya dinhi, he shall have accomplished to scatter the power of holy people. All these things shall be finished. Iyag yun ang accomplish ng iyang tibulago ng mga gitawag o gahom sa mga balaan. Kinsa may gahom nato sa balaan kana si Jesus Christ. Nga kanang mga tao nga nagdala ang ngalan sa Ginoo kay mao na ang gahom. We scattered na sila tungod niya. Patumano na niya sa diya matuman na kining tanan butang matapos ra. Mao na ni ang end, ang finish matod pa niya. Things shall be finished. Mahuman na ang tanan. Unya, sa makadiyot, doon ay gitawag ko sa kabulan o tunga. Kay matod pa niya, 1,335 days. Una, mahitabo itong 1,290 days. So, doon ay pa'y o sa kabulan o tunga, 45 days. Diyan na mo abot. Nga matod pa niya, bulahan ang nagpaabot ana. Muna nga kita gani, muna muingon ko ninyo, padayon jud mo. Bahalag mahitabo ng gitawag ang 1,290 days o kanang 3.5 years o bisan pa kanang 42 months nga maghari dire ang mga tao din sa kalibutan. Pero ang gingon ni David nga matod pa niya ang iyang gingharian magpadayon jud. Wala lang sila kabalo nga din kita adunay tay gitawag. Ang gingharian magud sa Ginoo nga giexplika ni Jesus Christ wa na sabtan sa tao. Mo bitanan ning siya pangitaan na ninyo kay dili na butang. Dili na nimo makita sa mga gitawag og naked eyes. Dili na nimo makita mo bitanan ninyo si Apostol Pablo. We walk not by sight but by faith. Kay kanang gisulti sa pulo sa Ginoo spiritual na tumutuo ka. Tinuod na kay ang Ginoo buhi. Mo bitang iyang gingon dinhi. When he shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be finished. Aduna gyud scattered. O kamo pohon kung di mo magitawag og masangkapan sa Ginoo, may scattered gyud ta. May scattered man ng mga Kristiyanon kung asa na sila sa padulong. Mo bitaw hinungdan ang Amos chapter 8 nagprophecy nga there will be a famine in the land kay nga naman wa na may magwali ana. Kay gibadlong naman sa Ginoo nga ingon giingnan niya ang dautan nga tao nga din kanang mapintas nga manat nga musulod anang hari nga din tumanon jud niya ang mga katawhan may scattered. O bitaw na hinungdan nga gusto sa Ginoo nga kita aduna tay knowledge ingano gi-prophecy gid na daan nga aduna gyud pagkalaglag. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Thessalonian, una mubalik ang Ginoo, there will be a first matuta pulling away. Karon free pa ang mga Kristohanon ron magsimba padulong sa simbahan. Wabot ang panahon nga mawad-an na pagsimba. Nga matod pa niya dito, ingon pa ni Apostol Pablo, when the perfect comes, the imperfect will vanish away.
kaning mga hingpit na itong mga adlaw nga mahawa na ni mo na ang dili hingpit. Kini mga dili hingpit na to kay usay dili man ta hingpit kayo makaduol sa Ginoo. Ini atong mga pagbuhat at tubangan sa Ginoo dili man hingpit kayo di pa matabalaan. No kung moabot na pagkabalaan kanang nga atong gipangbuhat pohon dili na ta mubuhat ana kay ngano man ang Ginoo na naggiyan nato nga wa na tay lain nga iyang gingon. Ang nagbuhat og dautan magabuhat na lang yun na siya, pero ang mga wise makasabot lagi na siya kung bagat pa ba dili na siya makasala magpabilin lang yun na mo na iyang gingon din sa Ginoo pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 12 verse 30. He that is not with me is against me, and he that gathereth not with me is scattered abroad. Muna mga tao wa nagsimba tungod kang Kristo Jesus, wala nag-gather tungod kang Kristo Jesus, mo nang mga tao nga nasalaag sa lagyo abroad. Muna nga kita magpabiling kita magtapok ta diha sa Ginoo. Mo nang niingon siya 2 or 3 gather together in my name. Dili lang ta against sa Ginoo, He is in the midst. Naa siya sa taliwala nato bisag duha kun tutulo. Mo inungdan nga katong nag-gather kanang matod pa niya, gather not with me, scattered abroad. Kanang kung nag-gather sila dili tungod sa Ginoo, mo nang gitawag mga mo nang negatibulaag, mo nang matibulaag pud puhon. O bitaw na kani atong gathering himuon jud nato ni tungod ni Jesus Christ. Dili tungod sa akong papa, akong mama, akong silingan, akong angkol, akong kauban, akong amigo. Dili tungod nga din ikaw dunay mga amigo nga Kristohanon gi-invite ka kundi ngani ka dinhi because usa ka nga gikuha sa Ginoo aron mag-gather diya alang sa iya kay ngano man ang gibuhat mong sa Ginoo di is congregation. Anang congregation nga maghari unya pulis kalibutan. Ya kanus ama na kaya Ginoo gayo di gyud niya nga wala unya ang gingharian niya diri. Kung atong unang panahon nga si David yang gigamit nawala ang gingharian pero gipuli niya si Jesus Christ na nagsulti og spiritual kingdom. Nagipasabot ni Apostol Pablo nga diin kita manulod gyud ta ng kingdom. Usa man ang kingdom? Ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness. Muna kanang tanang buhaton nato nga pagsimba kinahanglan kanang matarong. Kanang right ba? Righteousness. Kung nagsimba ka, ang pangutana dia, righteous ba imong pagsimba? Sa unsa pagi nga ikaw ang imong pagsimba righteous? Kung ikaw wa kakabalo ang tinuod magsimba sa Ginoo, so may tinuod magsimba sa Ginoo in spirit and in truth. Ya kung wa kay kamatuoran nga di nganong nangalagad ka sa Ginoo because nagpaabot ka. Unsa may mong gipaabot ang Ginoo? Kanus ama na mahitabo nga kanay mong gipaabot mo nang gingon sulod sa 1,335 days. Kung makaabot ka ana, wala who shall endure into the end. Wanang gingon shall be saved. Pero kung dili, mabitan ang atong paaboton katong 1,335 days kay naay mahitabo una. Wanang gingon niya dito sa mahitabo nga abomination that make it desolation. Mulampas lang gamay diha or ibutang nato kay 1 month and a half lang. Although 42 months ang gitugot nga din si Satanas maghari diri, pag humanyag-hari sulod sa 42 months, aduna pa ay 1 and a half months nga din. Mao nang gingon kung ato nang tan-awon, many shall be purified and made white and tried. Mao nang gingon kanang mga wise kanang gipurify sa Ginoo, giputli sa Ginoo katong mga wise, kanang mga wise nga nakasabot. Wala yang gingon dinhi sa Daniel. Sa Daniel chapter 9, atong basahon ni Daniel chapter 9. Yang gisgutan kanang the abomination that make it desolation ha. Matod pa niya dinhi sa chapter verse 4. Chapter 9 verse 4. At 24. Matod pa niya dinhi sa chapter 9 verse 24. And 70 weeks are determined upon the people and upon the holy city to finish the transgression and to make an end of sin
and to make reconciliation for iniquity, and to bring in everlasting righteousness, and to set up the vision and prophecy, and to anoint the most holy. Moni dunay 70 weeks gitugot, no? Sa mga Kristiyanon, wa kung kabalo kung kapila ng 70 weeks, basta nagtugot ng Ginoo matod pa ni Propeta Daniel. Sa verse 25, know therefore and understand that from that going forth of the commandment to restore and to build the Jerusalem and to Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks. The street shall be built again, and the wall even troubles time. Mao niya ang giprophecy niya, pero wa ni nahitabo atong una. Isugo lang na niya. Pero kung ato ning sabton kung hindi sulti ni Propeta Daniel about ni sa ulihang adlaw nga matod pa, si Propeta Daniel is ang major, one manigot ang pag-study, major prophet ni kay nga naman nagsulti ni siya sa mga dagkong butang sa umalabot. Ug matod pa niya, mao kaniya ang pag-ani ni Jesus Christ nga din given up niya again ang gitawag og Jerusalem, yang gi sulti sa mga tao nga din ihang pabangonon ang Jerusalem, pinaagi sa iyang gingon nga about sayon nga kinahanglan buhaton jud ang standard. Ang problema lang kay si Jesus Christ niani sa ilaha, pero ilang gi-reject ngo nang niadto siya sa Gentiles. Nga mo nang hinungdan nga ningon nga way nila nga ang Ginoong person. Majintad makag Mahudiyo basta makaila ka kan Jesus Christ, ni palo ka kan Jesus Christ. Mo na iyang gingon. Labi na kung nakasabot ka nga matod pa niya dinhi, shall be 7 weeks and 62 weeks. The street shall be built again, and the wall even in troubled times. Bisan diya sa kaliwala, sa kagubot, kinahanglan gayud mabuild up na. Matod pa niya sa 26, and after the 62 weeks, shall Messiah be cut off. I-cut off ni, buabot ang panahon nga ang atong pagkakristohanon, makat off na ni. But not for himself. Pero dili ka na sa iyang kagalingon. Kanang gitawag o kanang naimwan ni dini. Messiah be cut off, but not of himself, and the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with a flood, and into the end of the war desolation are determined. Nga matod pa niya, kadya nga puabot na ang war, wala na ang determination. Wala na ang giingon nga, diya na nagsugod na, magsugod na na. Wabita nang ningon ko sa inyo, hanga kung magsugod na ganing gira sa tuka. Dito pala na sa ila, tanawa, napabay pagpangalaga dito. May tabusan na sa tuwa kay, dili man na ingon nga, sila lang. Prophecy man ko na sa Ginoo, rumors of war. Yung saan man nato na, unang giingon, hayahay kay ta, kung dili ta apilon o gila. Uya ka nang gitawag og, kung ay mo hunong-unaon ng pulong sa Ginoo, nga, kung dili magira, kita may maghari dili. Kinsa man ito giingon sa Revelation nga doon nagyayoy usa ka hari nga din, labaw sa tanan hari nga din ang mga nasod dili nakakaya paggira niya. Unya katong sa diya naay gira dito, mapildi na ganito si accuser ingon pa sa Revelation, manaog mong gyud na diskalibutan, mangita niya sa sudlan, ang matod pa sa Revelation, ang iyang sudlan katong tao nga didaog dire kay masayon to niya sudlan. Pinaagi sa Espiritu, kay maumang gunay gingon sa Ginoo sa propesya, nga din siya mo ay magpaila nga siya Diyos sa kalibutan. Unya iyang blasphemon to niyang nga ganang gitawag o kanang Ginoo sa langit. Nga din magsulti siya sa iyang kagalingon nga siya ang Diyos. Muna ang mga tao, muyok po niya. Nga kung kita, mo nang gingon nga, akong gingon ninyo nga ang ato ang droning karon nga unta, sa diya pa na, nga dili pa na maabot, mailisa na unta ta. Anong blood and flesh dili man gud makainherit sa kingdom of God, kundi i-change man gyud ni mao pa na ang ato ang gianhid dinhi kay balo na gud ta unsa atong gipaabot, ano sa ta magpaabot ug kinsa atong gipaabot. Mo na kung gingon bulahan daw kuno ingon ni Propeta Daniel, mo na ang gingon ni Propeta Daniel dire. And after the 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself, and the people of the prince that shall come
shall destroy the city, and the sanctuary of the end thereof shall be with the flood. Unto the end of the war, dissolution are determined. Pag human sa gira, mo na ang dissolution. Kapaitan na yun na. Madetermine na gani na. O madetermine na mo na nang gingon, wala na kita pag-asa. Mabita na samtang nakatay higayon. Mabita na maningkamot yun ta. Kung ikaw ko sa tagitawag, why sabton yun na nimo. So, kung sa may mong buhaton, mabita ni nga, ang yatag sa Ginoo na to, ang adlaw, right? Usara mo ka-adlaw. Kung usaon na to pag-uno, usaon na pag-glorify o pag-daig sa Ginoo, gani ang pangutana diya, giusan nimo pag-daig ang Ginoo. Kapag ba mo nga nung daig mo sa Ginoo? Sige lang mo daig, nga wa mo kay balo. Wala official no, the truth. The truth shall set you free. Mo na, kung mugdaig ka sa Ginoo, kinahanglan kay balo ka. Gani ingon si David, nga nung nagdaig man ang tao, nga nung mudaig man ang tao because of His goodness and mercy endureth forever. Kung naging na Apostol Pablo, ani David, kay ang maayo, ang kaayo sa Ginoo, naani mo. Ang pangutana diya, maayo bang Ginoo sa imo ha? Sabi niyo sa tinuod sa ako, maayo ang Ginoo. Amo sa inyo ha? Siguro, mingon lang maayo ang Ginoo, kay wa pa mo na disgrasya. Siguro, mingon mo maayo ang Ginoo, kay nga nang naamoy mga kwarta, naamoy mga... Pero wag mo kabalo kung unsa ang kaayo sa Ginoo nimo. Huwag na ako, mingon ko ninyo, abi mo ang kaayo sa Ginoo sa kuha. Nga, wala gud ko niya hatagi o kaibog is kalibutan. Uldo na mo kay kaibog, bisan gani kini atong pagsuri-suri namo. Kung pray ko sa Ginoo, tama tong prayer ni David. Kining salmista is a prayer ni. No, mo nang gisundog din ako ni prayer ni David. Kanang when my life is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Kung sa man ang rock, si Jesus Christ, kung sa man ang Jesus Christ pulong, kung doon na may nabati na kung lami kayo, mo nang wingong ko, Lord, matod pa ni David, when my life is overwhelmed, lead me to the rock. Kanang pahinumdum yun sa kuha nga ang pulong nga labaw pa sa dakong bato, ipatungtong ko, nga kanang wingon yun ko, magunsa maning kalipay, dili kung wako'y Ginoo. Because kay naibaw ko sa pulong sa Ginoo, nga kanita ng butang kalipayan, although kabaw nagyo ko kini kalipayan makalumos ni, mo nang hinungdan mo yung ko sa Ginoo. Lead me to the rock. Kay nga naman, giprapisina na daan ni Jesus Christ, magbantay daw tayo yung paniya, basig ma-overcharge sa Diyos kalibutan. Ma-overwhelm, ma-unaware na hinunta. Wala na yung kabalo sa atong ipaabot. Nga kumabot na ang gitawag 666. Kanag 666 within 42 months, kumabot na, niya unaware ka, mabita ng musulti ko ninyo, bulaan ka itong nagpaabot. Kay muunag yun na ang tribulation. That is the great tribulation nga naman. 42 months ang maghari na diri. Ang mapintas naman na punya ang iyang buhaton. Dili ka kapamaligya kung wakay marka. Kung marka na po ka, mamarka na po ka, awa na kay Ginoo. Dahil sa pag-usaw nyo, pagsimba, basawa na kay Ginoo niya. Mingon ka nga, di ka magpamarka, magdagang-dagang ka. Wala gitawag og distress. Kasakitan, kapaitan, bisag mingon ka, mudagan yun ko. Anong mudagan man ka nga ang Ginoo nagtudlo man, aron ikaw masipting? Anong man mo buhata? O bito na nagtuunta, aron maun sa tapag kasipti, anang giprakisi sa Ginoo. Nagtudlo man siya. Wala yung gingon din eh. The end of war, dissolution are determined. Pag matapos ganin ning gira, ibulaag ng tao kay nga naman, na may maghari dili. Ya kung ikaw dili iya sa Ginoo, nya mahadlok ka, mga mudagan ka kay di ka magpamarka. Mo nang wa nakuha ang kahadlok sa imo nga ang tuyog yun sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15. Nganong magbarog mata kanunay sa kahadlok, mao bitaw nang ilisan niya atong lawas aron dili na ta mahadlok. Nga sa diha nga pag-ilis daw sa atong lawas, wala yang gingon, oh, death, where is your sting? Where is your victory? Mo bitaw na nga din kinahanglan gayud kita nga matod pa niya dito. Makaabutan ng changes. Mo nay groaning nato ingon pa ni Apostol Pablo. Ipaningkamutan nato nga kana gayud. Mo na ang ato ang mangkon matod pa niya dinhi. Sa atong gibasa, and he shall, sa verse 27 na sa chapter 9, and he shall confirm the covenant
with many for 1 week, and in the midst of the week he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. Maundang na. Pag magsugod na ganing 666, kung na yung gingon, maundang na ang ato ang daily sacrifice, ang sacrifice na to, sa tunga-tunga sa simana. And for the overspreading of the abomination, aron mo, kuya na pag yun ang mga pagbinuang nga mga pagsimba na tubangan sa Ginoo, kanang gikaligot-gotan nga pagsimba sa Ginoo, abomination, and he shall make it desolate, o kana, himuon na sa Ginoo, o kana kapaitan na Diyos, katibulaag sa tao, even until the consummation. Consummation yun ang Ginoo. Consummation, kanang hangtod nga imo yun nang makabot, maagian yun na nimo, makonsume na ba? And that determined shall be poured out upon the desolate. O kanang mga panghitabo na, ibubo na niya ngadto sa mga gitawag o kapaitan, kanang na-desolate nga mga tao ba? O bitaw nang pangayong yun na to sa Ginoo nga dilitan niya ilib ngadto sa gitawag o sa kataong na-desolate, kaya ang Ginoo ra ba? Maura ba na nagbuot sa ito O bitaw na ang prayer gitudlo ni Jesus Christ nga i-mention yun na to, lead me not into temptation. Kay basig matintal ka na, sa diya nga matintal daw ang tao, ingon ni Santiago, makasala na siya. Kay natintal mo siya, yung sa diya nakasala na siya, manamko nagkamatayon. Mamatay ang tao. Muna po ang tanang tao na nga matay because nakasala. Muna gingon sa puno sa Ginoo, lisod lang na madawat kay wa man gyud nagtudlo kung una nga wala na magani na sa Israel. Unsa makakaron nato? O bitaw nang musulti ko ninyo kay mao man ang sulat. O bitaw na ninitak na ang atong gipaabot sa Ginoo kanang adlaw na. Kaya mahitabo man gyud ng Great Revelation, ayaw mo manang ningon si Jesus Christ, be not deceived. Kay ngano man sa Matthew 24, ang unag yung gisgutan niya sa iyang pagbalik, ayaw mo pagpailad. Kay dagang gyud mo ani di mangingilad. Mao bitaw ni kining usa ka abomination that make it dissolution is spoken by prophet Daniel, standing in the holy place, whose read it shall understand. Kinahanglan makasabot yun ang nagabasa anak ang kana mao na ang usa ka ilhanong pagbalik ni Jesus Christ. Kanang abomination mahitabo na sa 1,290 unya mo extend lang og isa ka bulan, 45 days. Kung kintahon na nimo dito sa inyong balay, kanang 1,290 o 1,335 days, pintaha daw na. Ang bulahan katong nagpaabot sa 1,335 days. Ang alaot katong mahitabo kadiin maapil siya sa 1,290 days. Mo tong 42 months nga maghari, maapil ka. Mo bitaw na karon kita maningkamot gyud ta ang Ginoo gayon. Mo change. Mo na iyang gingon dinhi. Matod pa sa verse 25. Ingon pa niya din in the trouble of times, no? No, therefore, and understand. Matod pa, kinahanglan ikaw mahibaw o makasabot ka ni. Sa Matthew chapter 24, verse 15, ang iya manggunggingon ni Jesus Christ, who's read it, let him understand. Kung isapton yun na to, sa Daniel chapter 9, verse 26, unto the end of the world, desolation are determined. Mabitay nung kining Daniel chapter 11 ato puning tan-awo ni kay siya nagpadayon pagsulti ini nga din kita aron makapaabot kung iyang gisulti sa chapter 11 verse 31. And the arms sa Daniel 11:31 hangtod sa 35, and the arms shall stand on his part, and they shall pollute the sanctuary of the strength, and shall take away the daily sacrifice, and they shall place the abomination that make it desolate. Kinsa ni iyang gingon? Ang mga armado, mga gobyerno, mga naghari diri nga diin ang magdumala diri katong ni daog na amot kung kinsay mo daog. Russia ba, Amerika ba, China ba, India ba, Iran ba, kung kinsay mo daog basta kabalo, basta ang mga armado nga diin mauna imutan tindog daw kuno sa iyang party. Aron ipolyot niya hugaw-hugawan niyang simbahan, ang kusog na maong simbahan.
the sanctuary of strength, and shall take away the daily sacrifice. Wow na nanyang pangapag-ampo sa mga tao dito sa Ginoo. Kaya nga naman, kung atunong sa iya na tamu-ampo. And they shall place the abomination that make it desolate. Sa verse 32, and such as do wickedly against the covenant shall corrupt by flatterers. Flatteries. O ang katong nagbuhat og daotan, mahitangod o batog sa mga pakigsaad sa Ginoo or covenant shall corrupt. Madunot na siya pinaagi sa flatteries, pangilad ba? But the people that don't know their God shall be strong and do exploit. Ug katong mga tao nga nakaila Ginoo, malig-on hinunto. O kita, kung kamo nakaila mo sa Ginoo, magligo na gyud mo. Kung nakaila mo Ginoo, unsa man yung nailang sa Ginoo? Kung ikaw nangalagad, number 1, God is a jealous God. God is a holy God. Munang ningon si Joshua, you cannot serve God because God is a jealous. Bisa pag may ka mag-serve ko, jealous gani ang God. You cannot serve. Mawabita nang nganong gingon ni Joshua, araw kung mo-serve ka, ayaw pasilosa ang Ginoo. Kung mo-serve ka, ang Ginoo balaan, kinahanglan magbalaan ka. Kung mo-serve man lang ka sa Ginoo. Nga matag pa niya, and as do wickedly against the covenant that shall corrupt by the flatteries, makorrupt na siya, madulot na pinaagin pagpangilad, that the people that know their God shall be strong. Verse 33, and they that understand among the people shall instruct many, yet they shall fall by the sword, and by flame, by captivity, by spoil, many days. Nga matod pa niya, o katong mga nakasabot nga mga katawhan, instructan to, daghan i-instruct kaya, matong mga 12 disciples, i-instructan to siya, bisan sila na ngamatay. Pero kita karon dili ta mga ngamatay, kay nga naman, si Kristo is the last prophet, nga gihalad niya ang kaugalingon, ngadto sa mga katawhan nila. Nga kita may napakamatay nato, kung si Kristo ang napakamatay nato, muna hinungdan, kita may nagwali sa tuwa, nga si Kristo nagpakamatay nato, o basaw nato ang New Testament, si Apostol Pablo, gihimong ministro sa mga Gentiles. Aron ang mga Gentiles, bisa pag nag-serve sila kang Kristo, dapat nga kinahanglan dawaton na ni Kristo. Muna pinaagi na Apostol Pablo, gisanctify ang atoang mga paghalad. Kaya nga naman, matod pa niya sa 34, now when they shall fall, they shall be opened with a little help, but many shall cleave to them with flatteries. Nga bisan kita mga gitawag og mga tumba, aduna tay gamayng tabang. Nga matod pa niya nga mutabang nato nya dagan usab ang muduol ngadto sa mga pagpangilad nga pagplatter pa sa ilaba. Kanang giilad sila, mo bitaw ni si Jesus Christ, mutungha gyud ang mga nakalain-laing mga deceiver, mo na gipabantay gyud niya kanuna mo balik daw kuno si Kristo kay wa mo siya naibaw, lingon na lang siya daan, pagbantay na mo kay daghay manungha, nga ilaron gyud ta. Sa verse 35, and some of them of understanding shall fall. Ug dagan usab ang mga ang uban pod nga mga nakasabot, mga tagak ra gyapon na magbantay ta. So try them, aron sulayon sila, and to purge, aron pugaon yun sila, and to make them white, aron mahimog yun silang white daw. So doon na gitawag o ganang pag-testing sa tuwa kita karon, gitestingan na kita, aron mahimog tag white, even to the time of the end, because it is yet for a time appointed. Tungod kay nga naman, wala pa man gayod i-appoint ang time of end. So doon na patay time nga kilit karon. Wala yung gingon sa Ginoo nga i-purge ta niya. Kugao yun ta niya, ug matod pa niya, and to make them white, tumuot na niyang white. Anang mga uling adlaw, mauna ni, mauna magbantay ta na natay time sa Ginoo, little na lang, muna akong mingon ninyo, kaning kamot yun mo. Nga naman, hapit na mabot na, kanang mga armas, kanang magira na kayo, mga manay mo paundang na to. Manang gingon niya, sa 36, kato itong gibasa, verse 36, and the king shall do according to his will, and he shall exalt himself and magnify himself above every god,
and shall speak marvelous things against the God of gods, and shall prosper till the indignation to accomplish, for that is the termination shall be done. Mao ni ang determination nga matapos ang kalibutan, mutunga paning hari nga magpaila nga siya gayud Ginoo sad magsulti po niya siya og marvelous things against the God of all gods. Kinsa may gods of all God ang Ginoo ra, ang iyahang isulti nga marvelous things may tungod anang Ginoo nga nasa langit. Kung si Jesus Christ nagsulti mga marvelous things tungod sa Ginoo, kanipod kining hari nga mutungha dire kanang mudaog gira mo na ang determination nato nga ang Ginoo mubalik na. Mo na yang gingon dinhi, that their benediction shall be done. Sa verse 7 at 37, neither shall he regard the God of his father, nor the desire of woman, nor regard any God, for he shall magnify himself above all. Mo ni ang usa ka hari nga muani dinhi nga sudlan sa espiritu nga magpaila siya nga siya gayud ang Ginoo. Yang i-magnify iyang kagalingon. Mo na kung gingon ninyo kinsa may mubuhat ana. Katong mapintas nga mananap. Nga din wala nay makapalit o kapamaligya gawas na iyang marka. Markahan ganita nga matud pagani sa revelation ang dili magpamarka. O manang gingon risuhon, patyon nya bisan pag mingon ka adi ko magpamarka. Mo nang gingon kapaitan na nimo mo bitaw nang aron di ka mahadlok bisan pag mingon ka mudagan ko no ano pero naalang gyapon nimong kadlok mo na gingon yan ang mga tao wa man gud nagpaabot niya ning 1,000 335 mo na tong gipaabot kung nganong nagpaabot mata ng 1,335 sa diha nga magpaabot ang nganong unsaon nato pagpaabot mo na magbalaan ta kaya ang magpaabot og makaabot ana kadto man nagpadayon sa Ginoo. Di sa pag muabot ng taknaw, nyawa ka nagpaabot sa Ginoo, mo bitaw na ang pangutana, unsay mong gipaabot. Kung nagpaabot ka, ang pangutana, sa unsang pagi nagpaabot ka sa Ginoo. Nanumdum mo atong 10 virgins. Ang ilang gipaabot, kung muabli ang portahan. So, nga nakaabot sila, because nangandam gid sila. Nga ang ilang pagpangandam, bisang pagkanus ana, bisang pagtungang gabi, bisang pagtugtugaog ug kabuntagon na, kaya kayo ang ilahang well.